Mga igsoon ko dyan ni Kristo, ang atong ebanghelyo karong adlawa, nagisgot mga itungod sa pagtuo o pagsunod kang Kristo. That Jesus said, "Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but only the one who does the will of my Father in heaven." Dili tanan ang magtawag kang Kristo, mutawag kang Kristo, makasulod sa gingarian sa langit, apan kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa Dios Amahan. Mga igsoon, it is not enough to proclaim our faith only, sama sa pagtulunan sa tumaigsoon nga protestante, faith alone. Dili husto ang pagtuo lang, but only the one who does the will of God the Father. Ug unsa man kini? No, unsa man kini kabubuton sa Dios Amahan diya kanato para makasulod kita sa gingarian sa langit. No? Mo kini, love God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and love your neighbor as yourself. Ginoo ug sa atong isig katawo. In short, faith in action, mga igsoon. We must walk or talk. No, dili sugkaran ang pagtuo lang or ang pagtawag kang Kristo para makasulod kita sa langit. Apan, we must act and execute the commandments of God. Pagbuhat og maayo, pagtabang sa mga nanginahanglan, respeto sa kinaiyahan, no, mahimong modelo sa uban, ug dili murag hipokrito nga maayo ra kita sa baba, sa pulong, sa pasalig, pero wala sa buhat. No, uban sa tua, no, common kinato ni ma-experience na sobraan sa pagtuo to the extent di na maminaw sa tambag sa mga kaigsuunan, di na maminaw sa tambag sa uban ug sa balaod sa tong nasod. No, that for them, pagtuo lang, husto na. Pagtuo sa Ginoo, husto na. Di ko maminaw nimo kay di man ka Ginoo. Namang ko'y Ginoo. No, we must respect the laws and protocols. Umaminaw sa bita sa itong mga igsuon. No, that is not faith. No, di mo na pagtuo na to sa Ginoo, but arrogance and selfishness. Blind faith. Mga igsuon, blind faith. No, hinaot, balance ang atong pagtuo. Pagtuo, inubanan sa buhat. Di pod maayo, masubraan nga buhat rapod, pero way pagtuo. Hinaot, balance ang atong pagtuo sa Ginoo, inubanan sa buhat. Makita unta sa atong mga buhat, ang atong pagtuo. Yes, all of us are struggling in our faith, in our actions. No, wala nag-struggle, kitang tanan, mismo kami. No, mga pare, mga obispo, even ang atong pope, nag-struggle po. No, sometimes we are inconsistent, but through prayers and right mind, mga igsuon, mahimo kitang maayo nga sumusunod ni Kristo. Amen.